Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Unang adlaw sa atong pagpangandam, alang sa pagpasinungog sa mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion. O kini atong misa pod alang na sa unang Domingo sa Adbiento. Pagpangandam nato nga ang pagsaulog nato sa adlaw na tawhan sa atong manunubos mas makahuluganon, mas mabungahon o kini mas malungtaron. Ug aron ta ko sa pagpadangat ning Santos, istong tumong tuyo ning Santos nga misa, ato nang hinulsulan ang ato makasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios sa magagahom sa tanan kaninyo mga igsuon. Kay nakalapas ang dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong nga sala. Busa ni nga muyok kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsuon, ngiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluntag sa Dios sa magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadong kitang ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Magdagahom nga Dios, itugot nga sa mga nagtuo kanimo, nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo. Aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimos lang tako sa paglingkod sa iyang tuo, diya sa gingharian sa langit. Kiniya mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak,
nga buhi hariban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda ug sa Israel. Niadtong higayuna, magpili akog hari nga kaliwat ni David. Ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inigabot niya tong panahon na iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem. Ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipadayag ka nako, tudloy ako sa imong mga agianan. Pagkakako diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos. Ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Maayog matarong ang Ginoo. Sa ingon ini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayog makanunayon. Alang kanila nga nagapantay sa iyang kasuguan. Makithikalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo, Ginoo,
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, liguno niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inig-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa laing naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod nining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo niadtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag, busa pagbantay gayud kamo, ug pag-ampo kanunay, nga makabaton kamog kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo, ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Maayong gabi natong tanan mga igsoon. Labi na sa ato mga kaparian niya karon dinhi pananguluhan silang team moderators si Monsieur Alia niyang iya mga sakop no si Monsieur RG na ay duha ka kaabag si Father Sherwin ug si Father Renren na po sa ka-team member ni si Father Bubit ug of course na po diha retired but not tired no si Monsignor Bodoy uban ni ana. Akong usbon maayong gabi natong tanan mga igsoon. Akong ipahimutang pagsugod ng Santos nga misa kini atong kasaulugan no. Unang adlaw sa misa nobena pagpangandam nato sa atong pagpadayag sa atong nga pagpasidungog sa mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion. Unya kini ato pong misa alang na sa una nga Domingo sa Adbyento. Pagpangandam gihapon aron ang atong pagsaulog sa una ni nga pag-anhi ako nang gisulti nga mas makahuluganon, mas mabungahon o kini mas malungtaron di asong kinabuhi mga kaigsunan. Ningin yung pagpangandam o atong pagpangandam nining pagpasadungog nato sa mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion adunay tema. O sa akong pagpamalandong niini inyo ni nga siguro gikuha labi na sa umaabot nato nga Jubilee year nga diin ang tema nagkanayon Pilgrims of Hope. So mao na nga ang tema ni atong pagpangandam no sa piyesta nagkanayon Mary, the Immaculate Conception, bearer of hope on our pilgrim journey. So, mura connected gihapon, kanigiskot pa niyong paglaom mga igsoon. Pero sa atong papamalandong karon kay hangtod karon na malandong pa jud ko. Nigikan ko sa Karkar alas 2, traffic man kaayo, niabot og mga 2 oras o 30 minutos in town, abot ko dinhi. Mao tong gikan didto nagkayon ko sa pagpamalandong. Unya akong gitanaw ang tema no nga si Maria, ang Immaculada Concepcion, tigdala ug magdadala di ay no sa paglaom ning atong panaw. Sa kinatibuk-an, ako ning gitan-aw una ang kaamguhan nga kining mao nga Maria nga atong giato nga giisip nga mo'y nagdala no sa pag-bearers of hope. Gasa gini siya, mga kaigsunan. No? She is a gift to us. Unya, as a gift, doon na gitay mga gitawag nato, ipadayag gikan kanato. Unya, di lang ni siya gasa, apan para nako, naghatag po niya og hagit sa tag sa kanato. Nga sama kang Maria, ngan magdadala og tigdala sa paglaom ning atong panaw, kita usab mahimuon sa nga magdala og paglaom sa atong pagpadayon sa panaw. So in terms of mura ba og makarealize na makaamgot na nga si Maria gasa lang kanato, doon na gitay tubag. Dili ba? Pananglitan. Unsa man day malitok nato makaigsunan kung makadawa ta og gasa. Unsa man day malitok sa tong baba. Wa may tubag. Thank you. Pasalamat. Apan ang uban, di gyud magpasalamat og ibatasan. Anyway, ako lang ni sa gitumbok, ako ni gi-emphasize kay usabaya ni sa mga values nga atong taligaman. No, pananglitan. Karong umaabot nga piyesta, unsa man, pakanon pata, padad-an pagyud, ipada pagyud ang kumbinto. Di ba? Nya mo dool mo ni Monsignor Alia mayon, salamat Monsignor ha. May maingon si Monsignor Alia way sapayan. Apan unyang itubag ko na sa labi na sa uban mayon, magpasalamat bayan siya, murag di mo balik sunod tuig. Di ba?
So usan ni siya sa magitawag ito makaigsunan, kanabang ang tubag nga usahay makawagtang sa kaimportante. Niyaan lang gitawag nato value of gratitude. Kay diha bitay usa ka istorya mga igsoon, dihay usa ka tawo nga nanambo sa iyang balay, usa ka buntag sayo niya nangapi siya. O nakita niya dito usa ka tawo nanguykoy, basurero. Usa ba yang gisulti, "Ay, salamat Ginoo nga di ko parihan ng basurero nga nanguykoy pag unsay iyang ikabaligya, unsay iyang makitan ibaligya niya makakwarta, makapamahaw siya." Ako humanag itaw, salamat din taw Ginoo. No? Nindot kayo nga attitude. Pasalamat. Ang basurero po, dias da plisdan, ni agi man ang ambulansya, miingon dayon, diya may kargang masakiton, padong sa ospital, miingon po dayon tong basurero, "Ay, salamat Ginoo, bahalag nanguy-kuy pa ko dire. Salamat yung kayo. Di ko pareha itong masakiton, ay padong sa ospital." No? Nagpasalamat sa iyang kontento sa iyang kinabuhi. Nagpasalamat. Ang masakiton, pag abot dito sa ospital, nakakita o gipotos na gikan sa kwarto, padong smurge. Mingon, "Hay, salamat Ginoo, nga bisag masakiton ko, di ko parihaan na, gipotos na, padong na smurge, patay na." Nagpasalamat. Kontento gihapon siya, gi-acknowledge ang kayo sa Ginoo. Ang nindot, ang patay dito sa morgue, nagpasalamat po. "Ay Ginoo, salamat, impas ang tanan, apil ang utang." Mga kaigsunan, usanis siya kanindot kayo nga pagpahinumdum kanato, the value of gratitude, which atong gipakita nga si Maria, gipasalamatan nato, di lang siya, kundi mismo ang Ginoong naghatag ni kanato. Diin siya mamahimo nga sumbanan, iwag og lamdag, o gani tigdala niya ng paglaom. Kaysa pagkatino makaigsunan sa atong panahon karon, daghang panghitabo, nga daghang mudesider nga di na makapadayon sa unahan. Ug kini, nahitabo lamang, ug di lang din sa ato, tibuok kalibutan nga panghitabo. Anyway, mubalik ko niya taniana. So the value of gratitude, importante kaayo. Kay doon naman ni sa relational dimension. Kay when we say thank you to a person, we acknowledge the goodness of that person. Tanawa lang, relational. Sa imong pagpasalamat mga igsuon, imong giila ang iyang maayo, ang iyang pagkabililhon, ang iyang pagkasagrado. Kay nga naman sa atong panahon karon, daghang mga butang sukwahi. Character assassination. Magdinautay, karon iniro o inigsugod na sa kampanya, makita gyud nato. Makita gyud nato unsa ang dagway sa atong relasyon sa sag-usa. Nga imbis magkasuod ta, human sa eleksyon, musamot kalagyo, divisive kaayo. Kay panahon sa eleksyon o panahon sa kampanya, pagdinautay. Mao ni usa ka butang atong pahinumduman atong kaugalingon. Nga in terms of the value of gratitude, it has a relational dimension. Nga sa atong pag-ila sa kasuod na kay giila nato nga kita maayo binuhat sa Dios, sa ato pa ang atong pagka-synodality malig-on sad. Kaya naman, kaya Santo Papa nag-auha gid nato sa pagpanaw nato di ta magbinagsa. Di ta mag-iya-iya, kundili hiniusa, panglantaw, hiniusang kusog, aron pagkapot sa kalambuan, suma sa plano sa Dios, ug ang kahingpitan moabot kung kita magmalungtaron. Mauna ang una nga implikasyon sa atong pag-ila sa gasa, o giila to si Maria nga gasa, ang Immaculada Concepcion. Gawas sa pagpasalamat mga igsoon, kung makadawa ta og gasa, unsa may atong bation? Lipay kuno pero nagmugot. Lipay dili ba? Makadawa ta og gasa, magmaya gyud ta. Not because of the gift,
but the reason behind the gift. Apan mingon ta malipayon ta, apan timan karon maabot nga karon, no, Advent pa maron, Christmas season. Di ba? Natay kalihukan, pundok-pundok, exchanging of gift. Inigkahuman niya ng parte-parte, exchanging of gift. Magyaw-yaw, magbagulbul, imbis malipay, kay nga naman, ang akong giputos, mahal kaayo. Kining akong gidawat, mas mahal pa ang putos. Mauna, makaigsunan kay we are after of the material thing and we are not after the deeper reason behind the giving. It is a name of love. Sa ato ba, when we experience love in sharing, then we should be happy. Kinahanglan magmalipayon ta. Kaya nga naman, sumpay sa being a grateful person is a happy person. A happy person is a grateful person. Maubitaw sa Ebanghelyo karon, makaigsunan kay karong adlaw pod, dakong pista ni kinsaman San Andres. Yang unang pagbasa nindot kayo, matahom ang mga tiil niadto manggihatagon sa mga pulong sa Dios. Mao ni ang usa kanindot kayo nga atong pamalandungan. Kay matod pa sa kasanto papa nga kini kunong Kristiyanos nga magul-anon, di gyud tinuod nga Kristiyanos. Kay nga naman, sukwahe na sa atong pagkakita. Because as Christians, we should be joyful. Ug mao ni ang irony nga in spite sa mga butang nga murag makaguol, apan we're happy about this. Kay after all, pasalamat ta nga naman naagihapon ta, naginhawa gihapon ta, nagsiga nga atong mata. Mao ni makaigsunan ang importante. When we receive gifts like Mary in our lives, then we should be grateful to God. We should be grateful to Mary. And then we should be happy. We should be joyful after all. Apan mao ni ang dako nga problema alang kanato. Kay nga naman diha sa mga gas atong nadawat, di man ni nato tipigan, ato maning ipaambit. And this is the great challenge for all of us, for each one of us. Kaya nga naman, gusto kay ta nga mo tipig, gusto kay ta mo tanog, hantod mga baho na lang, nga naman sukwahi ka na makaigsunan. Sa ato pa sa atong kinabuhi, nindot kayo, nga kita di ay mamahimosang lamdag ug iwag, ug tigdala sa paglaom alang sa uban, ug atong kinabuhi magmalaumon aron sa pagtan-aw mainganyo pod sa pagpadayon sa unahan. Ug mao ni siya ang dako nga challenge. Mga kaigsunan, sayod ta nga usa sa mga gitawag maka-depressed, maka-desperado sa tao, mao gyud ang relasyon diya sa panimalay. So mao ni ang dako nga challenge. Kumusta man ta sa atong panimalay? Ato bang gitisok kining gitawag value sa paglaom o dihay duha ka managsuon pulos lalaki ang maguwang minyo ang manghod ulitaw. Pagkamatay sila maginikanan, gibinlan sila glass will and testament o gibasa sa abogado silang atubangan o ang ilang mga properties equally divided between them. Apan, gi-contest sa maguwang. Dili mahimo, kay na ako'y pamilya, kinahanglan nga ang akong bahin mas bintaha sa imo. Wa sad papiri ang manghod, ulitaw ko manoy, wa ko'y kauban sa kinabuhi, kinahanglan mas labaw ang akong bahin, hangtod nga nagkadiferensyahay, nagkainsultuhay, way laing rason, tungod sa butang nga makauuwaw. Apan subo nga pamalandungan nga daghan kanato way mga uwaw. Muy nahitabo sa managsuon. Puslan man, laom na gyud kayo ang hurts. Pila may istorya, silingan baya ni sila. Mauto nga, di ko gusto makalabang ang akong igsoon sa pikas, naghimog laom kaayo nga kanal, bungaw.
aron mag-ukang nila. Ang maguwang po, duwa pa pire. Puslaman, di ka gusto bulabang, di sa ko gusto mo tanaw si mong naong. Mao to nag-hire siya og panday, kay iyang pahimuan, og taas kayo nga koral, wall between them. Pila may istorya mga igsoon, nilakaw ang maguwang, ang hire siya og panday, nagtuo sa inigbalik niya mahumana. Mao to for some time, ibalik na siya. And to his surprise, instead of wall ang gihimo sa panday, bridge. Taytayan. O dito sa Pikas Daplin sa Taytayan, ang manghod in town, natandog. Mingon ang manghod, yung realization nga after all, ginsulto, giaway na ko si Manoy, nag-initiate mang gihapon to reach out na ko, natandog. So there was a change of heart. There was a metanoia on the part of sa manghod. Ug ang maguwang po di ay, nagtanaw siyang manghod itong, uy, nagpaabot pa nitawon si Dudong na ako. Kaya nagtuo lagi, nga ina tong initiative. And also there was a change of heart on the part sa maguwang. Ug mao to, naglakaw sila diha sa Taytayan, nag-abot sa tunga, nagginaksanay, naghinilakay, nagkauliay. Parinti, pamilya gyud. Og mao tumingon dayon ang maguwang, let's celebrate. Let's celebrate. Yang gitawag ang panday. Kailang paapilon silang selebrasyon. Take note, unsang tubag sa panday. Mingon ang panday, di ko maka-join sa inyong celebration because I have still many bridges to build. Mga kaigsunan, mao ni ang challenge nato. Bridge of hope, bridge of encouragement, bridge of reconciliation, which for me, anha gyud umula sa panimalay. Kay nga naman, ako nang gibalik-balik sa mga wali, we could not achieve a synodal church unless we experience a synodal family. Kay nga naman, kinsa may naglangkob sa simbahan, sa parokya, pamilya. Sa ato ba kung magkagubot o magtibuagsa ang pamilya, maklaro unsay matakdan sa ato nga panimuyo sa atong palibot. And it's a big challenge for all of us to make the family o mamahimo nga bridge. Mao na nga si Cardinal Tagle, mingon siya, when the priest would say the mass ended, go! Go! Ay mo dihag hapit sa kandilaan. Ay mo hapit dito sa kumbinto kay mga pida. Pauli mo sa inyo and make bridges. Bridges of reconciliation. Strengthening the family. Ug mao na siyang usa ka challenge nga gihatag kanato ni Maria Immaculada Concepcion. Kay nganuman naa siya. Nagbuhi siya, nagpuyo siya usa ka pamilya. Ug diha mao na ang nindot kaayo nga atong pamalandungan. And remember, devotions are not limited to personal consumption, but it should lead to social change. There's social dimension in our devotion. Lakbitan nato si San Andres kay Pista Maronia. Hinumdumi, muna'y gihimo ni San Andres siyang kinabuhi. He was a bridge. Kaya nga naman, disciple to si San Juan the Baptist, niya pagkahuman sa bunyag sa atong Ginoo, o sa iyang gibuhat, giduol niya ang Ginoo, Ginoo, asa makapuyo? O sa may tubag sa Ginoo, come and see. Dali, ug tanawa. Pagkaugma gayod, siya nagda sa iyang igsuon sa San Pedro, nga mamahimong disipulo. Siya ang bridge, aron to connect with Jesus. And both of them became His disciples. Lain nga hitabo, siya po ang nag-bridge nga ang bata nga nagdaog pan, may mamahimong gamit nga gitawag nga instrumento nga makakaon ang linibuan ka mga tao. Ug matod pa, si San Andres was a bridge between the Jewish people and the Greeks. Kaya ang gugma sa Dios, matod pa, way gipili. Kitang tanan, kada tao, tibok tao, tanang tao, gihakop sa gugma sa Dios. Muna as bridges
We should cultivate the culture characterized by, in quotation mark, social love and love for others, especially within the family or starting from the family. Mga kaigsunan, munin pila ka mga puntos sa akong i-expoundit kaninyo, niya itong pagsugod, niya itong pagpangandam, di na itong gitanaw ang mahal nga Maria, karon sa itong ipamalandungan nga una, gasa. O tungkol sa pagkagasa, mapasalamaton ta. So sa pagkagasa, malipayon ta. O atong tubagon ang challenge nga sama kaniya, nga tigdala niya ng paglaom na itong panaw, kita usab di ay mamahimo. O kining tanan mahimo lamang kung kita mamahimo nga instrumento na taliwa labi na sa depressions, mga desperations. After all, doon na tayo paglaom kana kung kita mapadayunon. And each one of us has this responsibility. Let's make bridges, strong relationship, then again, diha sa panimalay. Amen. Amen. Tanan palihog, nagatuo kami sa ka Dios, amahan makagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta, sa mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, si Kristo, may mong bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag kan sa kahayag. Matuod nga Dios gan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiyas samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao alang sa atong kaluwasan, di ka naog sigikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, na mo siya nga may lawas, kani Maria, ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gidlansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa katungad lang na banhaw siya, matuman ang kasulatan, misakas sa langit, nagalingkod sa Diyos samahan, bubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O siyang gingharian walay katapusan. Nagatungo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sanak, dungan sa mahanog sanak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa kabunyag alang sa kapasayduhan sa mga sala. Paabot kami sa pagabanaw sa minatay o sa kinabuhi ng umabot ng kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios atong maluluyong amahan. Sangdit dimbutan mo nga ang mahal nga birhen gipanamkon nga walay sala. Pinaginini gian na mo ang takos nga puloy-anan sa mga anak nga si Kristo among Ginoo. Itugot nga malinis kami sa sala. Buabot nga na kanimo tungod sa pangalan ni Maria. Nga tungod nini, nangayo kami nining misa ug nobena, pinaagi ni Maria diya sa pag-ingon. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. Pinaagi sa pangaman ni Maria, patalinghugi kami Ginoo. O Dios, giluwas mo ang mahal nga Birhen Maria sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ng nalantaw sa kamatayon ni Hesukristo. Itugot nga makasunod kami ni ining putli uyamot nga hasmin sa kaputli, ug sa ingon makapuyo kami og kinabuhi nga halayo sa kasalanan. Magampo kita. O Amahan, himua nga magbaton ang imong Santa Iglesia og usa lamang kakasing-kasing og usa ka kalag binugkos sa gugma. Magpadayon unta ang tanang Kristiyanos sa pag-ampo uban ni Maria nga mao ang Azucena nga katingalahan sa maanyag nga kaputli nga Dios non. Magampo kita.
O Dios, gibayaw mo si Maria, lawas og kalag, aron makaambit sa himaya sa langit, uban ni Hesukristo. Itugot nga kami nga iyang mga anak, maningkamot kanunay, pagkabot sa samang himaya, tungod sa pangaliya ni Maria Clavel, nga matahom o yamot nga may buklad sa tanaman sa Santa Iglesia. Magampo kita. O Dios, gihimo mo si Maria nga inahan sa kaluoy. Itugot nga ang tanan nga modangop kaniya sa panahon sa kagulanan, makatagamtam unta sa inahanong gugma niya nga mao ang liryo, sa kaputli og pag-antos tungod sa among kaluwasan. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka nga ang tanang grasya, ibubo ka namo pinaagi ni Maria nga among inahan. Kini siya nga mao ang mirasol, nga kanunay nagasunod pagtutok kang Hesukristo, ang tuburan sa tanang grasya. Ihatag sa tanan nga midangop kanimo, ilabi na niining misa ug nobena, makadangat sa imong panabang ug kaluoy, tungod sa iyang gamahanan nga pangaliya. Magampo kita. O Dios, gipurong-purungan mo si Maria nga rayna sa langit ug yuta. Mao nga giisip siya nga rosa, ang rayna sa kabulakan sa tanamang langitnon. Ablihan unta niya ang ganghaan sa iyang gingharian, alang sa tanang nangamatay, ilabi na kadtong deboto niya, aron maglipay sila uban sa mga santos. Magampo kita. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa kalag ug lawas. Tungod sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, among inahan nga purisima, kini among gipanghay pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog mapabiling sa pagtindog atong binisyonan ang Advent Rite. Bihan ni si Kristo aron pagdala ka nato sa kaluwasan, umisaad mo balik. Bagampo kita nga kanunay kitang andam sa pagdawat kaniya. Bagampo kita. Ginoong Diyos, ang imong simbahan malipayong nagpaabot sa pag-abot sa manuluwas niini. Kinsa naglamdag sa among makasing-kasing, nag-abog sa kaitngitan sa kaburong ug sa sala. Ibubo ang imong mga panalangin nga nganhi kanamo, diya sa mong pagdagkot sa mga kandila ning purong-purong, ang kahayag nini magpakita unta sa katahom ni Kristo kinsa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ug atong awiton ang awit sa paghalad.
Mga igsoon, mag-amputan kini atong sakripisyo, dawanton sa Dios sa Amahan, magagahom sa tanan. Duwata Ginoo mga gasa nga mong gihalad gikan sa imong mga hatag kang nagpulos sa among pagalagad dinhi. May mutalang kanamo napasalig sa gantis kaluwasang tunhay. Kini amo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, magagahom sa tanan. Angay matarong gayod, salamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos o pagtipon ka namo sa magtao, ituman niya ang laraw ang gimong kaniyadto, ibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon, malaumon ng gisad nga kaluwasan, makapot namo. Kapaabot kami sa adlaw kanus Kristo nga among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Usaban sa mga anghel sa langit, kasangyaw kami sa imong himaya, sa walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, ginuwang tuburan sa niya ka santos. Ipadalangin mong Espiritu pagsantos si mga gasa, mahimog lang kanamo, lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kaugalingon, ko siyang pan. Salamat kanimo. Mipikas, mihatag nini sa mga tinunan ug mingon, dawata kinangatanan og kan-a, kay kinimo akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuas sa kalis, ni pasalamat pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini, upang inom ka mga tanan gikan niini, at kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako.
Matong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesus Kristo, gahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Salamat kami kanimo, tod mo kaming giisip nga ngayan nga matubang kumalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat, sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, labi na ni San Andres, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay ikaw nga daygon ug amay kang himayaon pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinagi ka na uban kaniyaw diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga gahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa samahan, do ka pag-awit sa mga pulong idulok kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo imong luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, mali sa makabalaka, kami nagapahabot kaming malaumon sa pagbalik ng Kristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mong mga sala kuning pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay manaa kaninyo. Ipakita di man sa panaginig sa unay, panagdait manaka ninyo. Panagdait soon. Sa
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan to gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, magpulusunta ka na mo Ginoo ang kanunay namo nga pagkalawat. Pinagi nini kami nga lang puyo paning kalibutan nga lumalabay. Matudluan untan nimo sa paghigugma sa mga butang nga langit tunog tunhay. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Niining tungura atong ipahigayon ang pag-bless sa ato ang stewards of the day. Atong gitawag si Mrs. Virginia Baby Rojas, Miss Carmelita M. Seno, Miss Selena Galindez, and Miss Judith Sia. Please come forward. The Roman Archdiocese of Cebu, Cebu Metropolitan Cathedral, St. Vitalis of Milan Parish, graciously presents the certificate of gratitude to Miss Virginia Vivi Rojas, Carmeleta M. Seno, Selena Galindez, and Judith Sia for their generous and faithful contribution as stewards of the day during the first day of the Novena Mass celebrated in honor of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Given this 30th day of November in the year of our Lord 2024 at the Cebu Metropolitan Cathedral, St. Vitalis of Milan Parish, Cebu City, Philippines. Signed, Reverend Monsignor Camilo P. Alia, the team moderator, and Mr. Martin Dave Derriada, Parish Pastoral Council President. Mga igsoon, niyan kitauban sa kalipay sa pagpaabot sa pag-anhi sa atong Ginoo, diya siyang pag-abot. Kita magsaulog sa iyang pagkatao, kinsa miluwas ka nato gikan sa kangitngitan sa sala. Pinay sa paghimo sa krus nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan gidandayanan sa katahom, magpahinumdum ta kanato sa krus ni Kristo nga maghatag og kinabuhi nga sa kanunay kita magmaya sa bagong kinabuhi nga nagdanag diha sa ato mga kasing-kasing. Magampo kita. Ginoo panalangini imong mga sulugoon kinsa nahimong mga tinugyanan nining adlaw sa misa nobena. Magmalig-on unta ang ilang mga pagdebosyon ngadto sa kasaulugan sa pangilin sa Bulahan Birhen Maria Immaculada Concepcion. Puna sila sa kadasig ug itugot kanila ang imong panalipod ug grasya. Hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug sa lawas, hingpit nga gugma aron pagbuhat sila o magbuhat sila sa imong kabubuton. Panalangini ug santusa sila karon aron sa paglikay sa dautan. Makakaplag sila diha sa kanimo sa katumanan sila mga tinguha. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, ang atong stewards on the first day, ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios magagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa tumbaw ng gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.